Maayong adlaw mga higala. Nagtuo ko nga ang kahayag ug panalangin sa Ginoo nagadan-ag ug nagauban kaninyo sa kanunay. Welcome sa atong panag-uban dinhi sa kahayag taliwala sa kangitngit. Atong pun-an karon ang usa ka nindot nga topiko. Ang tawo nagakinahanglan sa kaluwasan. Ang kaluwasan mao ang pagluwas sa tawo gikan sa kalisod sa sala. Mao kini ang pagkuha gikan sa sala ug sa walay katapusan nga kamatayon. Pinaagi sa pagtabon ni Ginoong Hesus. Ang kaluwasan mao ang gikinahanglan sa matag kasing-kasing sa tawo tungod kay nakasala man ang tanan ug nakabsan sa himaya sa Dios. Ug ang kaluwasan nahimo pinaagi ni Hesukristo. Mabasa nato kini sa Biblia nga nag-ingon, kinahanglan mahibaluan ninyong tanan ug sa tanang katawhan sa Israel nga pinaagi sa ngalan ni Hesukristo nga Nazaretnon nga inyong gilansang sa krus nga gibanhaw sa Dios gikan sa mga patay, pinaagi kaniya kining tawhana nagatindog nga maayo na karon sa inyong atubangan. Kining maong Hesus mao ang bato nga gisalikway ninyo nga mga magtutukod apan nga nahimo hinuong uluhan sa pamag-ang. Kay walay lain nga ngalan sa ilalom sa langit nga nahatag sa taliwala sa mga tawo nga diha kaniya mga luwas kita. Unsa man di ay ang kahimtang sa tawo? Ang kahimtang sa tawo sumala sa Biblia mao kini. Una, ang tawo na tawo sa sala. Ikaduha, ang iyang pagpanabot gingit-ngitan. Ikatulo, ang iyang kasing-kasing na puno sa pagkadautan. Ug ang ikaupat, siya patay sa espirituhanon. Mahimo ba sa tawo ang pag-usab sa iyang kahimtang? Ang tubag ani nga pangutana, dili gayud. Kay ang Biblia nag-ingon, makailis ba ang Ethiopyahanon sa kaitom sa iyang panit? Kung makailis ba ang leopardo sa iyang mga kabang? Nan makabuhat ba usab kamo og maayo nga naanad sa pagbuhat og dautan? Kung ang tawo dili makausab sa iyang kahimtang, unsa man ang iyang kinahanglan aron mabag-o siya og makakaplag sa kaluwasan? Ang tawo nagkinahanglan, una, nagkinahanglan siya sa balaang kasulatan nga mao ang Biblia. Ikaduha, siya gikinahanglan nga mututok sa Dios aron siya maluwas. Ikatulo, mutuo siya sa maayong balita ni Kristo. Ug ang ikaupat, gikinahanglan nga siya magpaabot sa pag-anhi ni Kristo nga magdala sa kaluwasan. Nahibalo kita nga si Kristo mao ang tuburan sa kaluwasan. Sumala sa Biblia nga nag-ingon, ug sa nahimo siyang hingpit, siya nahimong tuburan sa dayong kaluwasan alang sa tanang magasugot kaniya. Mga higala, maangko nato ang kaluwasan pinaagi sa pagtuo ni Kristo. Kay gisulti sa Biblia nga nag-ingon, busa sa tanang panahon si Kristo arang makaluwas ka nato kung muduol kita sa Dios pinaagi kaniya. Kay siya buhi man sa kanunay aron sa pagpangamuyo alang kanato. Ang Judas bersikulo 24 nagasulti nga siya may gahom sa pagbantay kanato aron dili kita mga hulog. Atong timan-an mga higala nga ang kaluwasan walay bayad. Usa kini ka panalangin gikan sa Dios. Kay iya ni Jehova ang kaluwasan. Ang imong panalangin anaa sa ibabaw sa imong katawhan. Ug ang pagkamatinumanon nga gikinahanglan sa Dios gikan pa kang Adam ug ni Eva sa tanaman sa Eden. Makita niya karon sa iyang nahibilin nga mga katawhan nga na nagbantay sa mga sugo sa Dios ug sa tinuhuan ni Hesus. Daghang salamat sa inyong pag-uban. Akong panghinaot nga ang kahayag ug panalangin sa Dios magauban kaninyo sa kanunay. Kita-kita ta sa sunod na pod nga video.